lipay, nakasing-kasing puno sa kalipay, pagpasalamat ngadto sa Dios. Sa gasa sa kinabuhi, gihatag kanako sulod sa 62 na katuig. Natawo ko May 18, 1959. So, walay magtuo nga senior nako. Senior nako eh. Nagpabaksin ko last Thursday. Sinubak. First dose. Diya sa 62 katuig sa akong kinabuhi, sa mga kasinatian sa kinabuhi nga akong nasinati, dunay duha kalabing siguro nga mahitabo o masinati sa tao o sa akong kasinatian. Una, labing siguro nga ang matag tao makahimo og maayo ngadto sa uban. Bisag unsa kadautan sa tao, doon na siya kaayo. Gani ka na mga buang, dili na sila buang 24 hours, na ay certain hour of the day nga maayong ilang pamuna-una. Labing siguro nga matag usa kanato nakahimo gyud og maayo ngadto sa iyang kaugalingon o ngadto sa iyang isig katawo. Ikaduha nga labing siguro usab nga nahimo o nahitabo dinha sa kinabuhi sa tao, mao nga ang tao makahimo og dautan o makasala. So niini usab paghimo kung makahimo og maayo, doon na po ni siya isang putanan. Kung makahimo og maayo ang tao, doon ay tendency nga mahimo siyang proud sa iyang kaugalingon, garbuso, murag mahug, usahay og hambugiro, lagi kay nakahimo og maayo. Ikaduha pud ana nga kung mahimo og maayo nga epekto, ang opposite pud sa garbuso, ang iyang pagka mapausanon. Og sa kanunay mo recognize siya ngadto sa tinubdan sa kaayo nga mao ang Ginoo. Muna nga dinha sa iyang pagkaamgo, paghimo og maayo, duha siya ang sangputanan. Either mahimong proud or mahimong humble kung mapasalamaton. Kung mahimo usab makahimo og dautan o makasala, duha po epekto niini ngadto sa tawo. Either mo deny siya, dili niya ang kunon nga siya nakasala o nakahimo og dautan, inunoa, mamasangil siya sa uban. Ug ang ikaduha, magatudpud kaniya ngadto sa pagkaabli sa kaugalingon ug pagkamaupobsanon nga siya mudawat sa iyang pagpakasala ug makakatpon dinha sa iyahang kinabuhi. Ug niining tanan, kung akong tan-awon sa akong kasinatian, ang labing importante, either nakahimo ka og maayo o nakahimo ka og dautan o sala, ang labing importante nga duna kay nakatunan. You learn from the experience that you have, either positive or negative. Ug gikan dinha sa imong pagkaamgo ni anang maong imong na nakatunan sa mapanghitabo o kasinatian sa kinabuhi, maghatod kanimo sa kaamguhan ang sa kanunay pagdaig o pagpasalamat sa Dios nga kining tanang panghitabo iyang gitugot aron nga kita makakat-on dinha sa pamaagi sa Ginoo, makakat-on kita sa pagpaubos o pagpasalamat sa atong kinabuhi, pagpasalamat ngadto sa Dios. Makakat-on kita nga mahimo unta nga mas lig-on ug lalom ang atong paghigugma sa Dios. Sa laptod niining tanan ang tinubdan dinha niining kaayo kanindot sa kinabuhi mao ang Ginoo. Tumana siya akong naamguhan, no? Nga matag sa ulog nako sa birthday, kung wala man gud ko maanad nga birthdayhan, kan gamay pa ko. Mag-birthday na lang, napari ko kay lagi na mga tao, ingon si Monsignor Paul, dili man na para sa imo, para sa mga tao nga birthdayhan ka tungod kay nalipay sila sa imong pagkaikaw. So, kana siguro, no?
Kursun ining tanan sa maong kasinatian naa kanunay ang pagdaig ug pasalamat ngadto sa Dios. O makakat-on kita sa atong mapagbasa karon gikan sa sulat ni San Pablo. Kung gikan kang San Pablo o ngadto kang Kristo diya sa ebanghelyo, kang San Pablo sa unang pagbasa, dunay duha ka butang atong makat-unan. Dedication to God and service. Dedikasyon ngadto sa Ginoo ug pag-alagad. Tanawa ang kinabuhi ni San Pablo. Ingon siya, nagmaisugon siya pagwali sa pagsangyaw sa maayong balita. Bisan dunay mga pagpanglutos, dunay kasakit nga iyang nasinati, wala niya kiniigsapayan. Kay kining tanan ang iyang pamaagi sa pagdaig o pagpasalamat ngadto sa Dios, iyang dedikasyon ngadto sa Ginoo, diha sa iyang pag-alagad ngadto sa iyang isig katao. Either mahimuot sila o dili sa iyang gibuhat, dili na sa importante. Ang importante nga iyang gihalan iyang kaugalingon ngadto sa Dios ug ang iyang gibuhat sa pagsangyaw mao kini ang iyang pamaagi sa pagtuman sa kaubuton sa Dios. Ang atong ebanghelyo gipadayag usab ni Kristo nga matag karon og unya si Kristo kanunay nakig-connect ngadto sa iyang amahan. Nakig-communicate ngadto sa iyang amahan. Ug tataw sa ebanghelyo karon nga siya nagaampo ngadto sa amahan. Iyang gibatbat mo ang iyang mga kasinatian nga kinabuhi nga tawhanon. Iyang kasinatian dinha sa pagkig-uban sa mga tao. Nagpasalamat siya nga kining mga tao iyang gihatag ngadto kaniya aron nga iyang maalagaran. O karon panahon na nga mobalik siya ngadto sa amahan. Ug nagampo siya dili alang sa kalibutan, kundi nagampo siya alang kanatong tanan. Kanindot paminawon si Kristo nga usahay wa ta kabalo, no? Si Kristo nga atong Ginoo sa tumang paghigugma kanato karon nga naa na sa iyang sa gingharian sa langit ng Amahan, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nagpadayon pag-ampo alang kanatong tanan. Ug usa ang iyang giampo nga kita mahiusa kanunay, ingon nga siya ug ang Amahan nahiusa. Kini ang misteryo sa tuang pagtuo, misteryo sa pagigugma sa Dios, misteryo sa simbahan. Isip usa ka simbahang Katoliko, nagkayusa kita. Bisan nagkalain-laing mga lain-laing taong pinulungan, lain-laing kultura, pero in terms sa pagsaulog sa santos ng misa, nahiusa kita diya sa pag-alagad sa itong isig kaingon o pagpanudlo sa simbahan. Ana kanunay ang unity. Busa ang pasalmaton kita sa Ginoo sa makausapan, kita gipahinumduman. Kining kinabuhi nga atong gihuptan nga gigasa, doon na siya'y purpose. Doon na siya'y katuyuan. O kining maong katuyuan, mao ang pagsangyaw sa maayong balita, pagpahimuot ngadto sa Dios, pagbuhat sa iyang kaubuton, nga sa kanunay ang atuang pagtuo o pagsaling ngadto sa Dios, paghigugma ngadto kaniya, kanunay makita og dayag sa atong pagsatag sa kakinabuhi, dina sa atong pagserbisyo o pag-alagad. Uban sa mapasamatong kasing-kasing, ato kanunay daygon ang Dios sa iyang paghigugma kanato.